Mga benepisyaryo sa trabaho Dabawenyo na sweldohan na luyo sa netubong kalibog human dili kuno sila maka-payout kung dili magpa-swab test. Ang detalye sa report ni Rial Soroche. We really ask for a sincerest apology of what had happened and rest assured we ways forward, hindi na po ito mangyayari. Nangayog dispensa si Commissioner Norman Baloro sa nahitabong kagubot adlong Huwebes atol sa payout sa trabaho Dabawenyo sa People's Park, Davao City. Nakalatid magod sa IATF guidelines sa Executive Order No. 35 nga kinahanglang una magpaswab ay maka-payout butang nga gialmahan sa mga benepisyaryo. Mag-payout, i-swab test daw. So, mo to napo to mga kauban na mo nga di na lang may madto dito. Apanahan ay nakini human maklaro nga dili pa kinahanglang magpaswab ang nakapirma og kontrata. Una ang August 6, 2021 kung kanusa migawas ang bagong guidelines sa mandatory swab test before payout. Busawa pay labot nini ang mga na-enroll sa trabaho Dabawenyo niadtong Hunyo ning tuiga. Ang madawat nga payout dako kuno og ikatabang sa 27,500 ka mga benepisyaryo nga nawadan og trabaho tungod sa pandemya. Pero kani dako kay nagkatabang siyod sa amoa. Labi na sa adlaw-adlaw ng panginahanglan. Entire budget of the program is 112,460,000. With the 112,460,000, we can allow 27,500 Dabawenyos who were affected because of this kind of quarantine classification that we had. Kauban si Liwar kahit sa kamera, ako si Rial Soroche para sa One Mindanao.